apil po, kita pa sa Facebook. Magtanaw mo nga nag-iaway na doon, nga nagpas ang cross, tungod sa tawhanon na siya ng pagbati. Pero ang hinuot na gumpa mga higalang mga kaigsunan. Nag-antos ng Jesus. Labaw pa sa iyang lawas ng kasakit, mao ang iyang pangutok o espirituhan ng pagbangutan. Grabe ang pagbangutan ni Ginoong Hesus, tungod yung alang ka na to, tanang mga sala, iyang gipasan mga kaigsunan. Ikaw kung ako unta ko ilan sa dito sa cross. Kita unta ko nag-antos mga kaigsunan. Pero si Ginoong Hesus may nag-antos. Sa tanang mga lalaki, mga babae o mga kabataan. Si Ginoong Hesus na higong manihini. Sa tanang mga kanasuran sa kalibutan. Si Ginoong Hesus na higong manihini. May iyang ipiling mga kaigsunan, bisang kinsa ka, bisang kinsa ako, na higugma si Ginoong Hesus. At ang talawid sa Lord. Sa tanang siglo sa kapanahunan. Nagpadayon ang iyang gugma. Lahutay ang iyang gugma hangtod sa katapusan. Tanan na kita na ito din kalisan sa tanan mga mamumuno. Kalisan sa tanan mga mamumuno. Pagtiaw sa tanan mga kawatan. Tanlag sa tanan mga nag-adulteryo. Kahasol sa mga manlulugos. Nagtulisok sa hunahuna ni Jesus. Mga kalag mga kaigsunan, mauni sila kung kita magpadayon sa pagpakasala, magpadayon kita sa itong binuhatan. Mga hikalang mga kaigsunan, wala ito na Kristo na magpakamatay dito sa krus. Nagtulisok ini sa hunahuna ni Jesus, mga hikalang mga kaigsunan. Kadto nga pag-antos, dili kasaysay. Grabe nga pag-antos ni Ginoong Hesus. Ginuwaan, dilantos, tanan, dinansag, unsang kanihan ng buhat nila. Ang tanan mga pag-antos, lipasan ni Ginoong Hesus. Dahil nabagian ni Jesus sa iyang kaugalingon nga siya, gianod, palayo, gikan sa Dios. Mao ni siya ang nabatian. Mao nga siya ning tuwaw, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ilabihan pag-antos ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa krus. Makita nato din mga kaigsunan, unsa kawalay samang nagugma, kahigulungan ng gugma, amazing grace, dagun sa nagugma. Grabe nga gugma ni Ginoong Hesus. Naghatag siyang kagalingon, nagtugyag siya siyang kagalingon. Lakang dos, Itugyan nga to sa gugma ni Jesus. ang atong kagalingon mga kaigsunan, itugyan na to sa gugma ni Ginoong Hesus. Atong makita din Si Jesus nangutana kang Pedro sa makatulog higayon. nangutana si Pedro. Gihigugma mo ba ako? Juan 12:15. Atong makita din mga kaigsunan, unsay reply ni Pedro. Karon nangutana si Jesus kanimo sa mao gihapon nga pangutana. Gihigugma mo ba gayud ako? Magutana si Ginoong Hesus, gihigugma mo ba ako? Unsa may tubag na to? Kita na mga kaigsuonan ang tubag ana. So, individual ta mga kaigsunan, mayroon ba ta, Ginoo na higugma ko nimo, mupadayon ako hangtod sa katapusan. Tungod kay si Jesus na higugma ka nako, iyang ihatag ang iyang kinabuhi alang kanako. Iyang gitugyan ang iyang kaugalingon, alang kanato mga higalang mga kaigsunan. Nagbitay siya sa krus. Tungod kay higugma ko si Jesus, akong ihatag ang akong kinabuhi niya. Atong ihatag atong kinabuhi. Mga higalang mga kaigsunan, ini kalibutan na kalibutan. Atong ihatag ang atong kinabuhi ni Ginoong Hesus. Doon ako'y nakita sa Facebook, sa YouTube. Paglinog yun dito sa, asa ka na yun na dako na linog? Turkey. Dito sa Turkey. So, ginilad na mo mga kaigsunan sa atong nakita. Daghan sa mga tao katong pagkagabi, gatapok-tapok sila dito. Huna-huna sila nagpilabihan ka dito, kay Gwapo yung nagtanong pa. Kung yan itong kagabipon, dito natapos ang similanon silang pinabuhi. Ang pangutalang mga higalang mga kaigsunan, ilabang natugyan ang ilang gugma dito sa Ginoo. Napinabasahan ko sa Facebook, di ako ingon nga, dili sa Pilipinas, very day, the big one is coming. Kita mga higalang mga kaigsunan, unsa na klase na pagpangalam na po ining katapusan. Atong itugyan ng tutang Ginoong Hesus. Si Kristo Hesus, nagingon din O Kristo Hesus, biyaan ko ang tanan kadautan o niining panahon na atong talikdan o atong dawaton si Ginoong Hesus. Kung dawat ba tayo higalang mga kaigsunan? Atong magdawaton si Ginoong Hesus, gihigugma ang akong kapikas
sama sa paghigugma ng Kristo. Ato paghihigugma ng atong kapitas dahil magmingot na dahil pagkasunod na dahil bahala kung munggos o tugunan. Bahala kung duhar ka mong nino. Basta kay makasal. Makasal ka dahil. Abi niyo mga higalag mga kaigsunan, bahala kung dunay ito dahil ng bata ang importante makasal. Kaysa magpadayog ka sa atong binabatan. Nagkadesisyon na mo doon, magmingot. Wala pa, wala tayo kwarta. Tigong-tigong pa.